Nindot unta kaayo, no, kana bitang magkinihaay, parte anang utang, parte anang yuta. Nindot unta kaayo nga sa dili pa ang ilang hearing, magsabot-sabot na lang sila, kanang gitawag natog amicable settlement. Gisulti sa dayna ni Kristo, ingon siya, samtang padung pa mo sa hukmanan, pakighusay na niya diha sa dalan. Nya duna ni siya'y langitnong kahulugan ang pagkasulti sa Ginoo niini, ang pagsulti ni Kristo. Unsa may langitnong kahulugan ani? Nga kitang tanan dinhi sa kalibutan dunay mukiha nato. Kinsa may mukiha nato? Matod pa ni Hesus, ang mga pulong sa Ginoo. Mao nay mukiha nato. Gabiyahe man ta karon, ga-journey man ta. Nya asa man ta padung ani? Adto sa kamatayon. Ay, mamatay man gid ta. Inig kamatay nato, matod pa ni Hesus, gisulti pod ni sa mga apostoles, muatubang tagsa-tagsa tang muatubang og hukom. Nya hukman ta sumala sa atong binuhatan samtang buhi pa ta. So matag usa nato nagbiyahe taron padung sa hukmanan. Sige, lingian na imong tupad. Ingna, andam na kas hukom. Ingna. Ingna ba? Andam na ka? Andam na kas hukom. Na. Kay usahay ra ba, gahuna-huna ta nga way husay. Parehara gud anang mga empleyado sa gobyerno. Naa baya mo'y gitawag og audit sa COA, sa panang uban diha, ombudsman, sa panang Central Bank, ug unsa man ang mga naay mga audit nga mga arm, auditing arm sa gobyerno. Hinumdumi nga sa imong gibuhat, naay mo check ana. Nya anytime ra ba na sila mo check? Naa say gi-announce, naa say dili announce. Mao na mangandam gyud kadaan. Una sa unang gatrabaho pa ko sa bangko, naa man gyud nang audit, kung balanse ba, ako may na-assign sa akong first 3 years, usa sa akong trabaho, ang pagbalanse man sa daily transaction sa bangko. Di gyud ko muuli basta napay diferensya. Bisag 1 centavo, pangitaon gyud aron makit-an gyud diining diferensyaha, inig reconcile ba tanan. Mao na usahay maabutan kog 3 ka oras sa pagpangita sa 1 centavo nga diferensya. 3 ka oras. Why overtime pay? Nganong wa may overtime pay? Unsa may kuan ana? Nganong wa man ka kabalanse? Wa ka kabalanse, pasabot bugo ka. Anaon man ita pagsulti. Wa kay sistema. Kung dugay kang mabalanse, bugo ka. Mao na di ka tagaag overtime pay. O say maabutan ako alas 12 gabi, maabutan pag alaunas kaadlawon, wa pay painit, wa pay panihapon, wa pag overtime pay. Okay, bugo man ka. Ano ni makakakuha ng diferensya? O, di ba? O, na sila dito. Mayroon tagma. Impyerno na sila. Pero dili oy. Nindot na siyang tagaan na og langitnong kahulugan. Auditon ta to the last sentabo nga atong nagamit aning kalibutana. Gasige baya ta gamit kaning tanan nga nias kalibutan? Iya biya nis Ginoo, hangin, tubig, yuta, resources, kaning atong lawas, kaning mga cells sa atong lawas, kining atong mga capacities and capabilities nga makasulti ta, makalihok atong kamot, makakaon ta, naa tay digestive system, nervous system. Iya ni tanan sa Ginoo, gigamit nato. Auditon ta kung giunsa ni nato paggamit. Gilingian na imong tupad. Ingna, auditon ka. Unya ang mo-audit nato ang Espiritu Santo nga matod pa ni Hesus way matago kaniya. Ngay man ang ombudsman tagaan na nimo. Ah, sorry ha. Kanang di man nakakita sa tanan. Masipyat man ang kog sulti. Di ba maayo man ang tao kay ang tao god malipat man kay di man nakakita. Sa gitaguan, panagsa ra man nakakita. Na sige bitaw na sila ron diag sige tinulisukay, nangawat ka, nangawat ka, ikay nangawat, ikay nangawat, naa bagoy na priso nila. Ah, usahay na, ah. Yan, mugawas sa dayon. Mao na, ang tao pwede na to lipat-lipaton. Ang mo-audit nato ang Espiritu Santo nga matod pa ni Kristo nakahibaw unsay naa sa atong kasing-kasing, nahibaw unsay naa sa atong huna-huna. Ala, patay ta diya. Nga naa ra bay gisulti sa atong unang pagbasa, peligro kay nis tanan. Ezekiel chapter 18. Nakadungog mo sa first reading? Ala, kuyaw kay nas tanan. Unsay gisulti sa Ginoo dire? Ang tao nga makasasala unya maghinulsol og magbag-o sa iyang mga sala, mabuhi siya, dili siya mamatay, maluwas siya kay nibiya man siya sa iyang mga sala. Apan ang tao nga buutan, matarong, unya mubuhat og sala, unsa man? Mamatay gid siya, silutan siya tungod sa iyang pagbuhat og sala. Di na nako hinumduman ang iyang mga maayong buhat. O na kamo, sige mog simba dinhi. Unsa man mo? Buutan mo o buangon? Buutan kay nagsimba man. Ako, sige man ko sag misa dire, dupa-dupa, nindot kay kong sinina. Unsa man? Buutan ko o buangon? Buutan. Kining kuan sakristan dire og kadtong nang basa dire atong lektor og salmista, unsa man to sila? Buutan o dili? Buutan, buutan. Karon buutan sila karon. Mo nang di gito sila maimpyerno. Pwede ra gyud mamatay na to sila karon ana. Bisan kita, pwede na ta mamatay kay buutan man ta. Inig humas misa, inig uli sa inyo, hala, mauna ni. Oh, sige. Matod para ba ni Kristo, ang masuko sa iyang isig katao, ang maghingalag buang, kwanggol, o unsa pa tong ingon, basta masuko ng piste, inatay, animal, yawa, ah, kanang mga inana ba? Kanang maka hinaway kas imong isig katao. Kanang maghunahunag mga laway sa hunahuna dire. Unsa man na? Nakit-an man na sa Ginoo. Mga sala man na tanan. Ningon man kay Kristo, namiligro mo sa impyerno ana. O karon, igabot sa inyo, di na mo musuko. Di na mo magyaw-yaw. Ala, inigyaw-yaw nato dito. Ang pari sad inigawas diri, suko sad gagamay rang kolektab. I-accuse ang kolektora nga nanguha sa kolektab. Adritso dayon tagka impyerno. Nga naman, kalimtan sa Ginoo nga nagsimba di ay ta. Kalimtan sa Ginoo nga nagmisa di ay ko. Ang iyang tan-awon, ang imong gibuhat. Nganong nagbuhat man kag dautan? Mao na iyang audit. Kanya paghuman kay pagsaka nimo sa imong room, human ka nangasaba sa imong anak, pagsud nimo sa kwarto, nagmahay man ka, nihilak man ka didto, still Lord, kadako gyud sa akong sayop oy. Ano mo ko kapugong sa kong baba, pasaylo atawon ko, pasaylo ako. Unsa naman sad? Maayo na sad ka o dili? Ah, maayo na sad ka. Dito sud sa imong kwarto, paggawas nimo, kit-an man nimo imong bana na igiagbayang babae tos bintana. Nya niingon man ka nga, "Lord, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Ah, unsa man ka to? Buotan ka o dili? Buotan. Buotan. Nya imong tang sugaton imong bana, naog ka sagdanan, tapigas man ka, naligid man ka, napantok man imong uho sa simento, namatay man ka. Pag atubang nimo sa Ginoo, asa man ka ibutang? Adto sa langit. Ah. Ang nakapalangit nimo kadtong kabit sa imong bana nga imong gipasaylo o gihigugma, mo to'y gitawag og audit para nimo kung tinuod ba gyud nga matarong na ka. Ah, mao na. Sulayan man kita, sulayan man gyud. Ah, ang pari sad, iglakaw ron ako dito, tiksan-tiksan ko, "Father, I miss you." Ana. Nya padadaan din ko anang picture nga gamay na lang kay gihapin sa lawas ba. Ang sa may akong isulti. Moingon gani ko, "Ala, nindota ani oh." Ah, nya moingon ko, "Miss you to." Ah, sus, pa na, eh, padong na ko sa impyerno ana. Ah, nya pag human nakabawi man ko. "Ala Lord, sorry kay Lord. Pari man ko Lord. Ana, sorry kayo. Ako na ning i-erase. I-save lang ni nako." Oy, patay ga pa. Ay, save save niya. Delete gina yun. Delete yun. Tanan, ay nabutang eh. Save save mo na nimo. Mao na ang ato deng purpose mao ang paglikay sa sala. Nya ang sala mahitabo sa atong hunahuna, sa atong pulong ug sa atong buhat. In thoughts, words, and actions. Anha ta diha tintalon sa yawa. Muna kinahanglan gyud matud pa ni Kristo, mulabaw ang inyong kabuutan sa mga Parisiyo. Kinsa man ning mga Parisiyo panahon ni Kristo? Mao ni sila ang mga tao nga maayo lang mosulti. Maayo lang isulob, pakita sa mga tao, pero ang binuhatan sa luyo nga wa makita, pulos gyud kabuang. Daghan sad sa atong kaigsuonan, apil na aning na nagsimba karon o kining nagwali. May lang ta dinhi, luhod-luhod si Ginoo. May lang ta dinhi, sulti-sulti nga matuman ang imong pagbuot with matsing ana pas kamot, matuman ang imong pagbuot. Ang napagiuban mo kirig-kirig pag matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit niya agas deng luha. Oy, pag-abot dito kusog di kay mangural siyang yuta. Di gyud mohatag og lugar. Mangigi sa iyang tanom, makigpatay sa silingan tungod lang gyud anang iyang saging, tungod anang iyang bayabas, tungod anang iyang kamunggay. Nya, sab na. Unsa man na? Maayo nang buhata o dili? Muna. Di man kay ka mangigis tanom, labaw nang di ka mangigi anang imong bana. Ayaw pangigi. Share. I-share ng imong bana. Now, butang na to ay pray, fast, give. Imong iampo imong bana, nya magfasting ka sa imong pangigi, nya i-share siya. Aron malipayo na siyang mualagad sa inyong silingan. Alagad ba? Kay usahay sa imong pagkasilusa o kaha sa imong pagkasiluso, din alang noon kaalagad ang imong asawa o ang imong bana sa silingan. "Love your neighbor baya as yourself," ingos Kristo. Di ba? Ginay, manindog na ta.